Nice, taste test ta. Wala, humuk kayo siya. Oh, tender. Pasar sa tender. Okay, santa. Grabe ka lang. Wala na akong tinamad, guys. Pasal chokes to go. Lamig kayo. Ganina ako siyang i-scrub o paminta. Tibuok. Munang nalasahan, ginako yung mga spices. Lamig kayo siya. Murag tinuod. So, kung gusto mo mangutana kung giunsan ako ng tanaw lang sa akong video. Ciao, bye-bye. Salamat. Kao na ta.